Salamat nining takna karon sa kabuntagon. Sugod na po ta mga kaigsunan sa pagbahin-bahin sa pulong sa Dios. Salamat sa matog sa kanato. Kita gayod kinahanglan nga makadungog masayod gayud kita unsa ang naisulat sa Biblia. Taas nga kasaysayan sa Biblia kung atong hisgutan may tungod sa kinabuhi ni Abraham. Pinaagi ni Abraham, ang Diyos nagplano sa kinabuhi ni Abraham na ang Diyos magapakita sa iyang pagkamao, sa iyang pagkahalangdon, sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkaanaa kung kinsa gayod siya. Mao nga pinaagi sa kinabuhi ni Abraham, ang Diyos nagapamuhat sa kinabuhi ni Abraham aron mapadayag ang iyang pagka-Diyos pinaagi sa pagkatao ni Abraham. Mao nga ang Diyos nagatawag ni Abraham, nagasulay sa kinabuhi ni Abraham hangtod nga si Abraham nahimong matinud-anon o yun pa hingpit sa atubangan sa Diyos. Sa sinugdan si Abraham, mga langlaman 80% pa ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo. Kaysa sinugdan sa diha nga gitawag si Abraham tungod sa plano sa Dios kaniya, gisulayan siya, mao nga nakita sa Dios nga si Abraham daghan pa dako pang kulang sa iyang atubangan. Di ba kadtong gidala si Abraham sa usa ka hari nga si Haring Paraon o the third Paraon na tingali ko to adto kun ako mga sayop. Mao nga gisulayan sa Dios si Abraham kun unsa gayod ang iyang pagtuo pagsalig diha sa Ginoo. Mao nga sa pagsulay sa Dios ka Abraham na nasuta nga si Abraham dako pang kulang. Tungod sa kahadlok ni Abraham nga siya mamatay kay ngay asawa gwapa kayo sa tubangan sa hari nga si Paraon, iyang gilimod nga dili iyang asawa. Tungod kay si Sarah usa ka babaeng gwapa kaayo. Mo nga siya may dakong kahadlok nga siya mamatay kun iyang angkonon nga si Sarah iyang asawa. Mao nga sa permerong pagsulay sa Dios kang Abraham wala makaspasar si Abraham. Pero sa sugilanon hangtod nga ang Dios pamuhat sa kinabuhi ni Abraham hangtod si Abraham nga nahimong nagmasinugtanon. Tungod kay giingnan sa Dios, "Oy Abraham, lumakaw ka sa akong atubangan ug magmahingpit ka." Mao na ang sinugdan sa sugilanon sa katawhan sa Dios sa Israel pinaagi kang Abraham. Mao nga ang gingarian sa Dios sa ibabaw sa yuta misugod pinaagi kang Abraham. Ingon nga si Abraham gisulayan sa Dios labi na usa ka pagsulay nga way nahitabo lain gawas lamang kang Abraham. Ang iyang anak nga si Isaac gisulayan siya sa Dios nga ihalad ang iyang bugtong anak nga si Isaac. Mao nga nakita sa Dios nga si Abraham gayod nagmatinud-ano na, nagmahadloko na. Tungod kay giingnan sa Dios, "Abraham, lumakaw ka sa akong utubangan og magmahingpit ka." Mao nga si Abraham nakita sa Dios nga si Abraham na imong hingpit tungod kay siya mituo misalig sa Dios, iyang ihalad unta, patyo unta niya si Isaac, iyang sunugon pinaagi sa kalayo kay mao man kanay buluhaton sa una kung ikaw maghalad sa Dios, maghalad og unsay gikinahanglan sa Dios. Sa unang mga panahon mga mananap kanding sa diha mga baka mao na nga langgam labi na ang special gayud na halad kanang tao. May balo mo sa Biblia nga kadtong usa ka bantugan nga maghukom na iyang nahalad kung kay misaad siya sa Dios nga kung makadaog ko sa gubat Ginoo
kung kinsa kadtong musugat sa pag-uli nako gikan sa gubat, akong ihalad nimo. Pero unsa man nahitabo, nasubo siya. Usa ka maghukom na subo. Kundi ko kalimot bagan si Gideon. Mao nga ang iyang bata nga daga, mao mi tagbo niya gikan sa gubat. Mao nga natumang gayud ni Gideon nga ang iyang anak iyang ihalad sa Dios. Kay nagsaad siya nga kung makadaog ko sa gubat, pag uli nako ang unang mo tagbo nako, akong ihalad nimo. Karon kay ang anak man nga dalaga. Mao ang didto ang sinugdan nga ang tanan batan-on sa Israel sa pagkamatay ni adtong iyang bata nga gihalad, tuig-tuig nagdala og mga bulat dito gipasidonggan ang kamatayon sa iyang anak. Mao na gibuhat karon sa mga Roman Catholic, gisundog nila ang usa ka babaye nga namatay nga gihalad sa Dios, ilang gisundog nga tuig-tuig magbutang og nagdala og sila og mga bulat. Mao lamang to na panghitabo, ang tibok Israel wa na gyud musundog nato kadturang panahona. Mga batan-on may pasinungog sa kamatayon sa usa ka baye nga gihalad diya sa tubangan sa Dios. O padayonon nato paghisgot kining gingharian sa Dios pinaagi sa kinabuhi ni Abraham. Mao na nga sa sinugdan miingon gayud ang Dios, Abraham, hangda ang kalangitan, tanawa ang kabituunan. Kung unsa kadaghan, ingon ni ana ang imong kaliwatan. Pero kung atong naon si Abraham, yagi mas kasabot, unsay bot pasabot sa Dios. Nga nganong mahitabo man nga, unsa kadaghan bituon mausab ang imong kaliwatan. O nga si Abraham, igo lang siya mutuo nga ang Dios mutuman sa gisaad diha kaniya. Mao nga ang hantod nga nanganak si Abraham kang Jacob. Mao nga dito magsugod ang 12 ka banay sa Israel midaghan ang mga taong Hudiyo nga pinaagi kang Jacob tungod kay siya gitawag sa Dios nga ang Dios magasugod paghari sa ibabaw sa yuta pinaagi sa 12 ka banay sa Israel. Mao nga si Jacob giingnan sa Dios nga dili na Jacob ang imong pangalan, kundi Israel na. Meaning, katawhan, akong katawhan. Israel, pasabot nga katawhan sa Dios. Tungod kay katawhan sa Dios, mao na ang sinugdan sa paghari sa Dios sa ibabaw sa yuta, pinaagi sa mga Israelita, kun mga Hudiyo nga mga tao. Mao na sa taas nga kasaysayan, sa pila ka mga maghukom sa Israel, hantod nga wa na makontinto ang mga Hudiyo sa mga maghukom. Gusto na sila og hari, di na sila gusto maghukom. Nasina sila sa uban, mga nasod, kay mga hari man. Ang plano sa Dios maghukom raw ta, kay ang hari gud usa ka dakong gahom. Kung hari na ngani, matuman ang buot niyang gusto tungkol kay siya hari. Mao nga nangandoy gado ang mga tao sa Israel, gusto gayud silang hari. Mao nga gitugot sa Dios sa ilang gusto. Gitagaan sila sa Dios og usa ka hari. Mao nga diha magsugod ang gingharian sa Israel pinaagig hari. Kay sa una mga maghukom ato daghan mga maghukom. Ang Diyos nagatudlo, nagadala ang Diyos kanila sa mga tahuan Israelita kung mga Hudiyo, pinaagi sa mga pagkamaghukom. Mao nga dito na sugod ang paghari sa usa ka tawo nga mao kanay gipangandoy sa katahuhan sa Israel nga gusto sila hari. Mao dito magsugod ang pagkalayo sa mga Hudiyo sa Israelita sa tubangan sa Dios. Tungod kay ang hari God nagbuhat og daghan nga mga
kasalanan. Mao nga diha makita nato nga ang usa ka hari nga mao nagdumalas sa Israelita kun mga Hudiyo, daghan na buhat nila dili maayo sa atubangan sa Dios. Tungod kay sila hari, dako ang iyang gahom sa pagkahari. Kay kung maghukom ra, kamay ra, dili magapamuhat siya bisan unsa. Tungod kay igo lamang siyang maghukom nga gigamit sa Dios. Apan ang Dios wa magpasagad, ang Dios nagapadala siyang mga alagad, mga propeta aron panudlo, aron magapahibalo kunon sa ang dagan sa katawhan sa gingharian sa Dios diha sa Israel. Mga daghan mga propeta, mao nga dito kang pagsugod nga usa man ka maghukom si Moises tungod sa kasalanan sa mga katawhan sa mga Hudiyo nga wa sila motuo, misupak sila sa Dios, gitagaan sila napulo ka dakong sugo. Sa matag sugo, 1,000 ka tulumanon. Sa ato pa sa napulo ka sugo, nahimong 10,000 ang ilang mga tulumanon o balaod ni Moises. Mao nga ang Biblia nagisgot tungod sa kasalanan sa tao sa mga katawan sa Dios nga mga Hudiyo, diha nagsugod ang 1,000 o napulo man ka dakong sugo, kada sugo na 1,000 sa ato pa napulo ka libo ang ilang tulumanon sa ilang pagkinabuhi. Mao nga aron sila makasunod kung unsa ang ilang pagabuhaton diha sa atubangan sa Dios. Ang Dios nagpadalag mga propeta nga magamando, magapahibalo kung unsa nakalayo, unsa na ang relasyon nila diha sa Ginoo. Mao nga migamit ang Dios og mga maghukom og mga propeta. Apan sa pila ka tuig ya ni ana nga bisan pagkahari ni David, mao na tungod sa kasalanan sa Israel, bisan pa sa kasalanan ni David, ang kasalanan sa Israelita o kasalanan ni David tungod sa pagkahari ni David, misugod diha ang daghan nga mga katalagman, mga silos sa Dios. Bisan pa kadtong pagkasunod, pagkamatay ni David, nahitabo nga si Solomon mooy may take over sa gingharian sa Israel. Si Solomon maong hari nga anak ni David. Kung atong isgutan ang kasaysayan sa pagkahari ni Solomon, diha magsugod ang pagkadako gayud sa gingharian sa Israel. Usa ka tawong malamon tungod kay ang Dios nagapadayag kang Solomon nga gigamit si Solomon aron mahimong kahadlukan. Pirsado kayo, dagan siyang sundalo, dagan siyang mga tartelilya para sa paggamit sa gubat, maong nahimong nagmalinawon ngadto tungod kay ang mga nasod nga silingan o nagalibot sa Israel nahadlok tungod sa pagkagamhanan, tungod sa kapagkamaalamon ni Solomon. Mao na ang kasaysayan diha, wala na'y gira. Mao nga si Solomon nakatukod og templo sa Dios. Pero panahon ni David, sa amahan ni Solomon, wa makatukod kung kay si David permanente problema sa gira. O si David, daghan taong namatay nakalas. Mao ang wa tugot sa Dios nga si David mao'y maghimong templo. Diha lamang kan Solomon, tungkol kay si Solomon, wala mabantog nga daghan siya namatay, kadi man sundalo si Solomon. Mao nga diha natukod ang templo sa Dios. Diha magsugod ang pagkabantugan sa usa ka nasod na Israel naagi kang Solomon. Apan ang subo na kasaysayan, diha pod magsugod ang kaabing kasalanan kadaotan sa mga katawhan Israelita. Diha sa misugod ang gabing buhat nila og tungod sa kasalanan, ang Biblia naghisgot nga gidugang ang balaod tungod sa kasalanan. Baskay 10,000 ra ka tulumanon o balaod na Moises,
Sumala sa mga nagtuon sa Biblia, gisgutan mo kabat og 30,000. Mao to ang panghitabo nga ngipon batok ngipon, mata batok mata. Mao na nga kung ang tao magkasala, gabing pilo-pilo nga silot, gabing tulumanon tungod kay gitunglo sila sa Dios tungod sa ilang pagka dili matinuon. Muna ang Biblia nagisgot nga ang ilang mga kasing-kasing nagpagahi, ang ilang liog nagpatingig tikig tungod sa ilang mga kasalanan. Mao nga diha makita nato nga nahimong dako nga pagkabantog sa Israel nga diha nagsugod nga ang dakong katalagman sa maong gingharian. Mao nga sa kasaysayan, taas man na kasaysayan, hantod sa pagkamatay ni Solomon diha nag-anam na pagka gamay ang gingharian sa Israel tungod kay gibihag sila sa daghan mga nasod. Libo-liboan ka mga katawan mga Hudiyo nahimo silang binihag, labi na sa nasod sa Syria. Sa silingan ng mga nasod nahimo silang nagkatibulaag tungod kay ang Dios wala na magauban kanila kay wa man na sila musalig o magpadominar, magpadumala sa Dios. Mao na ay kasub-anan nga maong dakong kasaysayan sa mga Hudiyo nga arang kang ngilngig usa ka sentimental nga basta gipanalinginan sila sa Dios tungod kay sila nagpatuyang misimba og daghan mga Dios. No? Ang Biblia nagisgot nga bisan sa mga bato, bisan sa mga kahoy, bisan sa mga bituon, bisan sa mga planeta, mga suga, ilang simbahon. Diha, niya na, ang Dios nasuko kadud nila. Nga naaman tanay balaod, na ilang pagaisgotan permisa diha sa ilang mga panagtigom, pagabasahon ang balaod. Nga dili gayod magsimba og lain. Gawas lamang sa Dios. Kunon sa mga binuhat, mga kinayahan, gibawal gayud na sa pagsimba sa mga Hudiyo. Pero tungod kay sila, nagbagot-bot, gusto ang ilang mga matuman, mao nga gipasagdan sila sa Dios tungod sa ilang kasalanan. Pero lagi kay ang saad sa Dios, ang katumanan sa Dios sa saad ni Abraham, bisan sa ilang kasalanan, nahimong nagkatibulaag sila, nahimong binihag sila sa uban mga nasod, ang Dios nagbilin gapong og salin sa kaliwatan sa mga Hudiyo. Nahibalo mo, kadtong dekada 50, di ko masayop, mao kadto ang pagkahibalik sa nasod sa Israel. Tungod kay sa pila ka kasaysayan, pila ka siglo mga katuigan, wala na'y nasod sa Israel na wala na ang gingharian sa Israel sa Dios. Tungod kay nahimo silang binihag sa mga kanasuran. Mao nga ang mga Hudiyo nagkatiblaag. Mao nga miadto sila sa uban mga nasod, nahimo silang binihag sa Russia, sa Germany, milyon sa Germany nga didto ang mga Hudiyo. Mao nga daghan mga nasod nga gipuy-an sa mga Hudiyo tungkol sila gibiyaan na sa Ginoo. Pero tungod sa saad sa Dios nga nahimong na restore kung nahibalik napasig uli ang mga nasod tungod kay nagplanoan sa Dios aron matuman ang iyang mga pulong nga siya ang hari sa mga Hudiyo. Unsa may iyang harian kundili ipasig uli ang nasod sa Israel. Mahuna nanay kanta nga the Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcast of Israel, healing broken heart, binding up their wounds,
The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken heart. Binding up the wounds, the Lord is building. Mauna nga, nakumpos ka na kanta. Kahit sa dekada 50, napasig uli ang maong nasod. Gitugutan ang mga Hudiyo nga muuli na sa ilang nasod. Gimingaw na mga Hudiyo sa ilang kagikanan nga nasod sa Israel. Muna bisan pila lamang pa sila kalibo, mao nga gipanalinginan na sila sa Dios tungod sa saad sa Dios. Pero ingon pa sa Ginoo nga siya wa gayud gihapon makalimot tungod sa iyang saad kang Abraham. Mao na sa kasaysayan nga nahimong gamhanan karon ang Israel tungod kay ang Dios nagapanalangin kanila. Diya misugod pagsulbong ang ilang ekonomiya tungod sa katumanan sa panagna na ang umaw ang yuta nga mala mutubod ang mga tubig, mubuhagay ang mga tubig. Mao'y katumanan diya sa Negev, Israel, the biggest desert in Israel. Negev desert. Mao nga trabaho na sa mga Amerikano, mga higanting mga tubo, gidam nila ang suba sa Jordan. Gipasimang nila dito sa Negev desert. Mao nga karon daghan na mga tanom nahimo nang hamog-away ang pag-ani sa mga Hudiyo tungod kay ang tubig, ang lupa na mamala gitagna manadaan sa daan tugon nga ang yuta nga mamala nahimo nang tuburan sa mga tubig o buhagay na ang tubig. Mao na katumanan. Mao nga midagaya ang panalangin sa nasod sa Israel tungod kay gidam nila ang gisapungan ang suba sa Jordan o didto paingon sa maong dakong disyerto. Mo nga ang kasaysayan sa Israel hantod karon nahimo ng bantugan. Bisan unsa nga nasod pa ang mugubat, di gayud mapildi ang Israel tungod kay ang Dios may plano sa maong nasod. Unsa may giingon sa Biblia nga ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Oh, ako mo ang hari sa mga Hudiyo. Mao nga ang plano sa Dios nga nagipasig-uli ang Israel kadiya sa pagbalik ni Jesus. Mao kanay harian ni Ginoong Hesus ang Israel. Maghimo si Ginoong Hesus usa ka templo diya sa Israel. Mao na nga ang mga katawhan musimba dahil sa Israel. Tungod kay ang Dios mao'y maghari sa mga Hudiyo sa tibuok kalibutan diya sa nasod sa Israel. Mao na katumanan sa the 7 dispensation of the Bible. No? Ang ikapitong hugna, panahon sa mga hugna sa Biblia, mao nang paghari gingharian ni Kristo. The 7 dispensation of the Bible. Karon, moadto na punta sa mulaktaw ta sa 9 dispensation of the Bible. The last dispensation, ika-9 kahugna sa kapanahunan sa Biblia. Katapusan hugna sa kapanahunan nga gisgutan sa Biblia. The last time of dispensation of the Bible. No? Tapos pa man nila kasaysayan, mamulaktaw sa kita sa ikawalo nga dispensation. Kailangan sab na atong isgutan. Mulaktaw tangad to sa katapusan nga hugna sa kapanahunan sa Biblia. Atong basahon din diya sa Pinadayag Kapitulo 21, akong pagbabasahon.
O kunya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kaya ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman, ug ang dagat wala na. No? Mao ni gisgutan sa Biblia. Kakatapusan kapanahonan sa Biblia ikanoy binay nga wala nay dagat. Hapna nato no, wala nay dagat sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Wala ko maisguti ang tema sa akong pagtudlo kung pagwali. Akong paibalo na kining akong gisgutan mao kini ang katumanan sa saad sa Dios kang Abraham. Mao ni kibali title no. Ang katumanan sa saad sa Dios kang Abraham. Ano sa aman matuman? Matuman diha sa ikanoybe nga hugna sa panahonan sa Biblia, katapusan kapanahonan nga gisgutan sa Biblia. Mao ni ang katumanan sa saad sa Dios kang Abraham. Nagingon din Og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. Ug ang dagat wala na. Wade no? Gabing dakuha gayud. Kini wala igot sa Biblia kung unsa ka dako, pero atong masabtan dako gayud kaayo. Kay ang kalibutan gud karon nagisgot ang Biblia nga gamay ra. Ang kalibutan karon di ngani kasudlan sa libro konsulaton ang mga nabuhat sa atong Ginoo, ang nabuhat ni Hesus. Sa wala pa matukod ang kalibutan, konsulaton, gamay ra ang kalibutan. Di kasudlan sa mga pulong kung pagasulaton ang kalibutan di paigo nga kasudlan sa mga libro. Sa ato paggamay ra. Pero kung misgot ta kining bagong langit o bagong yuta, dako gyud ni kayo. Di man ni mapuno. Sa ato pa, di ni gamay nako. So, magkapuno ini. Na wala na dagat. No, di ba sa kalibutan karon ang dagat dako. Gamay ra ang yuta. Na kining giskutan din ay bawang langit o bagong yuta. Nagtuo ko na di ni gayud gamay dako ni. Plus wa na dagat. Dako gyud kaayo. No? Atong isgutan unsa gayud kining plano sa Dios. Akong ipasabot. Paghari ni Ginoong Hesus sa 6,000 ka tuig, maghari siya sa Israel sa mga Hudiyo. Kay kanang iyang gingarian da sa Israel mauna ang mga salen nga mga Hudiyo nga buhi. Tungod kay ang Israel karon hapit na libote sa tibok kalibutan. Sa bilyon ka, ang milyon ka sundalo. Atakihon ang Israel. Tungod kay gitugot sa Dios kay kining mga Hudiyo, wa gyud mo tuo, wa gyud mo dawat ni Ginoong Hesus nga ilang manluluwas. Nagpagahi man sila unsay gisulti sa Biblia. Bisan unsa sila kadaghan ang salin, ang bilin lamang mo'y pagaluwason. Unsay gisgutan sa pinadayan? Sa diha nga naa ng ilang kaaway. Mingon ang Dios, pandagan kamo dito. Sa dapit nga adto kamo dito akong pagapakanon, mabuhay kamo dito sa tulo ka tuig og tunga. Tungod kay gobot kining Jerusalem kining Israel, yatakan kini sa tanan sundalo. Patay. Pero ang makalabang ngadto sa dalang tanan nga ilang gi pagadtuan nga gitangana sa Dios, way gahom didto nga maka lumpag. Nung kay ang Dios nagpanalipod kanila dito. Mao na nagisgot ang Biblia, naot
alaot ang mga mabdos, alaot ang may mga anak, may mga masuso, kay di gayod makasibat pila ka milya kanang ilang daganan tungkay mikatap na ang sundalo sa tibok kalibutan. Muna kadtong makaadto dito moral may mabuhi. Gitugot na sa Dios kanila tungkay sila wa gyud mo to kang Ginoong Hesus. Ang ilang gituhan nga kanang Hesus nagikan sa langit nga mo ubos muna maluwas sila. Kay si Ginoong Hesus na mooy muaway patyon ang tanan sundalo sa tibok kalibutan nga mikatap diha sa Israel. Pamatyo na sa Dios pinagi siyang mga alagad. Pangot na nagliog, sumalagis gutan sa Biblia. Mubuhagay ang dugo sa kanal, dakong kanal na. O yung pais kado pa, sama sa kabugon sa buko-buko sa kabayo. Ang sapa nga puno og dugo nga mubuhagay diha. Tugkay ang mga sundalo pamutlan og liog. Pag surrender diha na magsugod si Ginoong Hesus sa paghari. Unsa may magliwat na mga Hudiyo kadtong salin nga midagan didto sa kamingawan nga dito gipanalipdan sa Dios. Human sa bahari ni Ginoong Hesus kining mga libuan o milyon nga mga Hudiyo ipabalis na dito mao na ipapuy-on sa Dios didto sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Sabtan na to? Mao kanay katumanan sa saad sa Dios kang Abraham. Na iya multiply exceedingly. Gabi gayud ka. Dako pilok-pilok nga mudaghang gayud ang katawhan nga mga Hudiyo, no? Mao diha sa bagong langit o bagong yuta matuman ang saad sa Dios kang Abraham. Mao na hangda Abraham ang kalangitan ingon ni ana kun unsa kadagan ang bituon ingon ni ana ang imong kaliwatan. Mao na ang kasaysayan sa Biblia na diha ang katumanan no atong panon pagbasa kini bandire. Diya sa Pinadayag 22 1 2. Pinadayag katapusan libro, katapusan kapitulo 22. Unya iyang gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Nga matin-aw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios ug sa trono sa Kordero. Latas sa telwala sa kadalanan sa siyudad usab sa masig kadaplin sa suba diya ang kahoy nga nagahatag sa kinabuhi nga may napulog duha ka matang sa mga bunga nga nagapamunga matag bulan, no? Tag saon ni kahoy sa kinabuhi magapamunga matag bulan. Sabta na to? Og tambal ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa kanasuran. Pag-ayo sa kanasuran nagpasabot daghan mga nasod. Tungod kay kining Hudiyo nga gisaad sa Dios gipalanginan sa Dios kaliwat ni Abraham mao ni ang daghan pila ka nasod diha kanasuran man unya ang diha sa bagong Jerusalem diha ang kahoy sa kinabuhi. Nagiskot ang Biblia o ang dahon tambal sa mga kanasuran. Kanasuran tato pa daghan mga nasod, no? Kung atong naon
Doon kay gipalanginan ni sila sa Ginoo, dili kung bilyon, dili kung trilyon. Baga gayod kaayo kini na mga tao. Akong theory, akong pangagpas ni ini. Nga kini sila, mulungtad ni sila sama sa gisgutan sa Biblia, nga pinakataas nga pangigon, 900 kadon simeter sila, 965 man tingali ito. Ining mga Hudiyo, tungkad gipangalinan sa Dios mapuno ni sa mga adlaw sa tuig sa ilang kinabuhi. Pero nagpabilin silang makasasala. Tod kay, wa sila mo dawat, wa sila mo tuon ni Ginoong Kristo. Ang ilang gituan ra kanang Hesus nga gikan sa langit, pero ang Hesus nga nagpakamatay sa cross, di sila mo tuo. Mao ni nga magpabilin silang makasasala diha. No? Tato pa na ilang problema sa ilang panglawas kay nagdiskuto ang Biblia nga ang kahoy sa kinabuhi kada bulan mamunga. Kung isgutan nato kining bunga maunikan unon sa milyon-milyon nga mga Kristohanon diha sa bag-ong Jerusalem. Kay kining bag-ong Jerusalem gikan ni sa taas. Manaog ni sa diha nga may tabo na nga naanay bag-ong yuta, mao ni manaog mo pungko diha tunga. No? Ang Biblia nagisgot nga 2,400 ka kilometro kwadrado. Kahabog, kalapad, parihas 2,400 kilometros. No? 2,000 mauna nga diha ni ana kanang kahoy sa kinabuhi nga nagbunga permi tunay kan unon sa mga balaan nga naa nagpuyo diha. Tanan kaliwatan sa mga katawan tibok kalibutan, tanan kaliwatan manubo unsa diha mga ata mga unsa diha naa diha sa siyod sa bag-ong Jerusalem. Mao ni ang mga katawhan nga nangalagad sa Dios midawat ni Ginoong Hesus sa personal nilang kinabuhi. Si Hesus pinagi sa espiritu misulod si Hesus sa ilang kasing-kasing mao nga nahimo silang tinuod nga Kristohanon. Mao na sila makapuyo diha sa bag-ong Jerusalem. Hangtod sa kahangturan way kamatayon kay ang ilang pagakanon kadtong kahoy sa kinabuhi. O ang Biblia nagisgot, naog ang dahon sa kahoy sa kinabuhi, tambal sa mga kanasuran. Naibalo mo? Nga kining 2,400 nga bag-ong Jerusalem, nga puy-ani sa tanan balaan, diha walay katapusan kauban ni Ginoong Hesus. No, walay katapusan. Nganong may paril man ni? Ang Biblia nagisgot nga ang wall ni ini kung paril sa 66 kahabogon, 66 meters, no? Ang kabahugon. Nganong kuralon man? Ang tubang mao ni kanang makasala nga mga Hudiyo naaman na diya sa gawas, naaman sa tunga kanang bangong Jerusalem, di sila magkasulod. Ang Biblia naisgot nga sa 12 kapultahan, guardiado. Nobody could enter. Kay, kining mga Hudiyo nga magliwat diya sa bagong langit o bagong yuta, mga makasala ni sila. Mga makasala ni sila. Mao ni dili lamang trilyon, dili lamang unsa diha kwartilyon, unsa diha nga mga ihap sa tao, sobra pa. Mao nga ang kasaysayan sa Biblia tinuod gayud mao kini ang the last dispensation of the Bible. Sa akong teaching, 9 dispensation of the Bible. Sa mga Bible school, 7 dispensation ra. 7 ra kahugna sa kapanahonan sa Biblia.
Pero ang akong nakatunan, siyam kahugna sa kapanahunan sa Biblia. Mao kining akong gisgutan karon, mao ni ang katumanan sa saad sa Dios kang Abraham. Abraham, hangda ang langit kung unsang kadaghan ang bituon, ingon ni asa ni ana usab ang imong kaliwatan. Mao ni ang katumanan sa saad sa Dios kang Abraham. No? Di na to lalison na Diyos, kaya mao man iyang saad. Nga kining mga Hudiyo karon sa Israel, wa ni mo to ni ginungsos, wa ni mo wat sa personal nilang manluluwas. Doon kay napangdor sila, nga hambugiro ni si Jesus, nga sa wala pa si Abraham, ingon si ginusot, daan ako. Diya ang mga Hudiyo na pangdol. Nagpagka-Diyos ka man, nga tao ka man. Mao nga, wa sila mo to nagpagahe, mao nga, diya sa bangong langit o bangong yuta, sila magpabilin nga magkasasala. Mao nga si Ginoong Hesus nagisgot na si Ginoong Hesus mahimong labawng saserdote sa walay katapusan. Kung naay saserdote, naay sasordituhan, no? Si Pablo nagisgot, nawa ba mo mahibalo nga kita nga mga Kristohanon mahimo man tang mga saserdote, no? Walay katapusan nga saserdote diya sa bagong Jerusalem. Kung milyon-milyon nga saserdote, mga Kristohanon nga nagpuyo sa gingarian sa Dios sa the city of Jerusalem, na ay sardito tohian ang sanap kalisod. Kung may mga pari, na ay mga membro, no? Kaparian, iskutan ba, saserdote. Kung na ay mga kaparian, na ay mga sakop, no? Sa teorya nga nako, nganong wala na dagat, no? Nagiskot man din ang Biblia, nga sa bagong langit o bagong yuta, wala na dagat, ngano man. Mga mananap na diha ang magpuyo, kay kining mga mananap, mauni pagasimbahon ang Dios sa mga Israelita, sa mga Hudiyo. Muhalad silang mga halad, bulan-bulan, tuig-tuig. Ibalik sa kasasayan dito sa panahon sa daan tugon. Nga musimba sila sa Diyos pinaagig mga halad. Tungod kay sila makasala man ng mga tao, mauna kining mga mananap, bagda dihan na mananap, kay wa na'y dagat. Sa ato pa mananap na magpuyo diha, og sila mga tao. Mao nga, ang Biblia nagisgot na magpadayon ang halad nga pahimuot, halad sinunog. No? Gitagna na daan sa mga propeta, bisan si David nagtagna. Walay katapusan nga halad sinunog ngadto sa Dios. Diha ang katumanan nga saad sa Dios nga mudaghan gayod kining mga Hudiyo. Wala na'y pagano diha. Wala na'y reliyon sa bagong langit o bagong yuta. Wala na'y magwali-wali. Wala na'y propeta, no? Wala na'y mini nga mga magtutudlo. Wala na'y pagano diha. Nagiskot si David diha sa Salmo imong basahon. Gitagna ni David. Nga wa na'y Dios. Kung naay mo kwag Dios. Silutan siya sa Diyos. Pagari gud ni Kristo Hesus, wa na Diyos. Kung naay mo imong Diyos, tunglohon sida. Patskyon siya sa Diyos. Mga diyan ang panahon na, mo daghan gayod ang mga Hudiyo. Nanuman, wala man ang yawa na. Gisilutan naman, gibilanggo naman diya sa kahiladman. Mauna nga, ang mga tao na mga Hudiyo nga magkasala, igo lang sila sa himaya sa Diyos. Ilang alagaron ang Diyos. Pero ang mga Kristohanon nga naa sa sulod sa bagong Jerusalem, the city of Jerusalem, mauna nga hangtod sa hangtod, maghari sila uban sa Diyos. Gingarian na walay katapusan. Sa ato pa, kining mga Kristohanon, nagisgot mabili nga maghari, hangtod sa kantoran. Kato pa na ay harian.
Unsa man kinarian kining kaliwat ni Abraham na mga Hudyo na billion, trillion diha sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Mao na ang tinuod na katumanan sa gisgutan sa saad sa Dios kang Abraham. Way makabuot unsay paggabuhaton sa Dios. Kung ang tao musupak, di mo to, pero ang Dios magpadayon nga matinud-anon, mutuman sayang mga saa. Wala lamang na mga kaigsuonan nga bulahan ang tao nga mosalig gayud ni Ginoong Jesucristo. Kay maunay kabubuton sa Dios sa ibaba sa yuta nga kita gayud mosalig sayang gipadala. Way lain ngalan gigikan sa langit nga dinhi sa yuta. Gipadala dinhi sa yuta, way lain ngalan kundi si Jesus lamang. Kay si Jesus mo'y musulbad sa mga problema. Si Jesus nasayod sa imong problema. Si Jesus mo pasaylo sa imong mga kasalanan. Mao na, di ba sa nagpanudlo pa si Ginoong Hesus din sa ibaba sa yuta nga mga Hudyo wa mo tuog gisalikway siya. Mao na miingon gayud si Ginoong Hesus na sumalig kano kamo kanako kay gidaog ko ng kalibutan. Ayaw na kamo kabalaka. Kaya ang kabalaka, dili na kayo. Niyata niya ning kalibutana ang tanang kabalaka atong itugyan ni Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus nasayod sa atong mga kabalaka. Way lain nasayod, kundili si Hesus lamang. Tungod kay siya gamanan sa tanan. Siya ang nagpakamatay sa cross. Ug hangtod nga siya nabanhaw, aron usab kita nga mabanhaw. No? Human sa kamatayon ni Ginoong Hesus, mabanhaw usab kita human sa atong kamatayon. Mao na diha sa baong langit ug bag-ong yuta ana ang mga Kristiyanon diha maghari hangtod sa kahangturan. Mao kanay katumanan sa saad sa Dios, katumanan katapusan sa mga hugna sa panahon sa Biblia. The last dispensation of the Bible. Mao nga ang pinadayag kapitulo 21-22 mao na katapusan nga katumanan sa mga saad sa Dios gikan sa sinugdan sa mga propeta gikan kang Abraham, kang Jacob, sa mga propeta, sa mga hari. Mao kanay katumanan katapusan nga kapanahunan sa Biblia nga gisgutan. Mao lamang kinahanglan gayud kita masayod aron kita mahimong makusganon sa pagtuo pagsalig sa Dios. Kung wa kay kaalam, wa kay kahibalo, inosente ta, mao nga ang Dios dili mahimaya sa atong kinabuhi. Ang Dios sumangga panalangin kanatong tanan. Dili lamang ko kutob mga bulahan gayud siya nga nagapatalingog sa mga pulong sa tagna nining propesya sa Biblia kay Jesus hadool na mo palig. No? Salamat sa matag sa kanato nga kita gayod musalig kanunay sa Dios. Adlaw o gabi atong himayaon a Dios, atong pasalamatan ang Dios sa tanan niyang mga buhat, tanan mga panalangin niya ana sa ibabaw sa yuta. Igot na lang ta sa pagpasalamat, igot na lang ta sa pag-angkon. Kay gingon sa Dios, amangita makakaplag. No? Why problema na di masolbad, no? Mga salamat sa Ginoo nga ang Dios gayud nagdasig. Ayaw na kamo kabalaka. Kabisan pa si Solomon wa ngani maka buhat og barok ngadto sa iyang mga sakop. No nga ang kabalaka iya ra ning kalbutana. Buhat kana sa yawa. Mao nga igo lamang pang musalin to sa Dios. Ang Dios may maya sa matog sa kanato sa atong kinabuhi na kita himo sa Dios aron kita managbutyag sa pagdayeg kaniya. Kalegon ang Dios. Inilang kutob. Salamat. Sa ngalan niya. Amen.